Okay, may adlaw. Karong adlaw maghimo ta og video tutorial kung saan pag-drive sa motor nga di-clutch. Siyempre una-una natong buhaton kuan kay ang motor perminti man dool tomba man perminti dool perminti sa disgrasya ina naka safety gear gid ta perminti og helmet. Taod sa nato ni ha. Okay, ilakid na ito ni perminti kay para magkaunsa nga matumbat ha, simple ko lang dili malagpot. Karon sakay na tatong motor. Unang-una imong anang stand. Hipuson gyud nimo ni kay usay muning makadikil sa imo makadala sa imong tumba. Dapat hipos gyud sa imong diyan. Karon i-clutch man ni imong i-check kung uyugon ra nimo ang motor ana kay okay karon kay nauyog-uyog naman nato atong motor, naka-neutral na siya. So katon kung i-start. Pero isa ka mag-drive og motor, mag-practice og drive og motor kinahanglan number 1 ka maog gyud ka mag-bike. Kay kung di ka mao mag-bike, ayaw gyud pag-practice og motor kay disgrasya lang abuton nimo. Kinahanglan ka mausa gyud ka mo bike isa ka mag-practice og motor. Okay, atong i-check daan ha palibot ha. Kani mao ni siya ang clutch, pisliton gyud nimo ni siya. Bisa ka mo kambyada. Ako mo kambyada. Nya kaning sa tuo kani mao ni siya ang handbrake. Handbrake ni siya. Dili nimo ni siya pwede pislitog kalit kay kung pislito nimo ni siya kalit, mamud-mud ang imong motor or mamaumo. Kini handbrake kini sa tuo. Kani mao ni siya ang foot brake. Foot brake ni siya sa motor. So unang-una magka ka nakaigid kalimot og tama ka aning foot brake. Bisa ka mo tama kaning isa ka mo pislit aning handbrake. Kinahanglan foot brake gyud ka perminti maguna kaya para dili ka madisgrasya. Karon atong testingan og padagan. Yeah. Atong ikambya og primera ni. Pero pisliton sa nimo ang clutch ha. Pislit. Pag pislit sa clutch, tama ka nimo ang kambyada. Bisan pag revolusyon ako ang motor, dili siya mudagan kay ngano man naman sa clutch. Dili siya mudagan kay naa sa clutch karon hinahinayan ako buhi ang clutch para mudagan siya. Oh, di ba? Dagan siya basta buhian mo ang clutch. Karon inana ang pag-drive sa motor. Karon kung gusto ka mo hunong pisliton gyud nimo ang clutch. Tama ka perminti sa foot brake ay gyud kalimti ang brake. So mo na lang na siya magsunod-sunod na siya kung gusto nimo nga mo kusog imong dagan, pisliton lang nimo ang clutch mo kamot nya tamakan nimo ang segunda. Asa segunda? Kambya lang ka perminti. Kani tama ka otro segunda na siya. Depende na siya sa motor kung 3 down, 1 down o 3 up ana ang imong motor. Pero parehas aning ako ang motor 1 down 3 up ni siya. Puro up ana. Puro up ato na nagakwarta na siya. Pero pag reduce ko pa ana na tama ko katubos basta pa reduce ka. Ang primera ani down niya 3 up ni siya ana 3 up. Ano siya mo lang kwarta na siya taman. Depende na siya sa klase sa motor pero basta kay magkambya ka ay gyud kalimti nga pisliton gyud nimo perminti ang clutch para makapadagan ka og motor. Ingana ang pag-drive sa manual. Pag-drive sa di-clutch nga motor. Okay na? Na? Napoday ko yung mga tips nga idugang bahin sa unsaon nga dili ka malipat anang imong motor. Unang-una di ay siyempre imong tan-aw ng makita man gud mo diri. Kani siya mao ni siyang sa fuel. So makita na nimo nga na say empty og if kung full ba siya. So kini mao ni siyang N neutral nya nay 1 2 3 4. So ang top speed aning akong motor kwarta ra gini siya taman. Unya kani mao ni siyang signal sa wala og sa tuo. Nya diri nimo na siya pinduton kani. Kung muliko ka pa tuo, siyempre mo na yana dito. Ana, kung muliko ka pa wala, kani gyud mo imong
pisliton mo paana dito. Na mao gina importante sa pag-drive og motor ang kung asa ka muliko, kailangan mo signal gyud ka. Kay wala ka kabalo sa magsunod sa imo kusog kaayo nya wala ka nakasignal di labaw pas na mo umo ka mabana pa ka. Okay? Nya kani nga mga sign mao ni siya ang kung imo ni siyang iana dito naka-high na siya. Nya kani kung imo iana dire mo ni siyang low. Ya ang switch ani nila mao ni siya. Kung ato ni ana dito siga na siya tanang suga diha. Na nya ang kaning sa tuo nga kini nga sign makita nimo na siya mo ni siyang sa start nga sign. Siyempre isa ka mo pindot ani unsa gini mo na susi isa ka mo pindot ani. Makita man gud nimo sa porma niya nga kining sa tuo kani murag kuan start gini siya. Click start ni siya sa imong motor. Nya ang sa wala ani ang atbang niya kani makita man pud nimo sa iyang sign na so buti pasabot gid ana nga sign sa sirbato gina siya. Na muna siya ay mga sign sa motor nga ang dapat di gini mo makalimtan permente nga oras nga magmotor ka magpadaga na ka sa dalan ayaw gid kalimot sa pag signal kung asa ka muliko or asa ka paingon kinahanglan naka-signal gid ka permanente. O ang number 1 diha kinahanglan nga present mind gid ka nga ang brake nimo permanente ay gid kalimti pagtamak kay basig hapit na ka mabangga tamak ka na hinuon nimo imong buyluhan na hinuon imong imong makina di sutoy imong motor. Muna siya nga ayaw gyud karatol og halimbawa nagsunod ka unya na ikalit og tabok ayaw gyud karatol. Kinahanglan ang brake kining sa tuo ha. Kani sa tuo mao ni siya ang foot brake. Tamakan giday nimo ni ang foot brake. Isa ka mo kupot sa imong clutch kay para matanggal ang iyang engage. Kay kung sige kag tamak sa brake unya wala nimo pislita imong clutch unya kay di clutch imong motor magsige lang gyapon nagdagan hantod nga mamuumo ka. Kinahanglan pislit gid usa ka sa clutch tama ka sa brake nya kung kusog pag imong dagan pick up lang ka diri sa tuo kani nagsige kag tamak diri sa imong foot brake ana lang pud imong kamot diri pitik-pitik lang pud sa handbrake kay kung imo ni kalitog pislit ana mamuumo ka urot imong gipon so dako na kay problema magpapustiso na pud ka kinahanglan tamak nimo diri sa foot brake tanaw nimo nga duol na hapit na ka mabangga so pitik-pitik lang kana dire para di ka mamuumo. So mo na say mga importante nga buhaton nimo sa motor. Nga ang motor isa gyud ka magpractice og motor kinahanglan usbon ako kamaog gyud ka magbike. Kay walay silbi ang imong pagpractice og motor nga di ka kamaumo bike kay ang motor magsige lang nagkamaumo. Kay di man ka kamaumo balance kinahanglan ka mao sa kamo balance isa ka magpractice sa motor. Usbon ako ang kaning pag-practice og motor depende pud ni siya sa klase sa motor kay naapoy motor nga para sa aning ako binabay nimo ni siya tan-awon pero di kambyada siya. Kay Suzuki man siya naapoy uban nga kanang mga Honda na kanang mga Wave Suzuki gyapon na siya pero wala na sila ay kambya wala ay inani clutch so mas delikado siya kontra sa di clutch kay ang walay clutch oras nga mapislit nimo ning accelerator kaning pagpagkusog sa dagan nimo kini si accelerator oras nga maana nimo ni unya walay clutch nya naka-engage ang makina lupad gyud ka ana. So kini bisan pag maana pa nimo ni drag pull ang imong makina buylo pag mayo basta napislit lang nimo ni di gina mudagan imong motor munay nakanindot sa naay clutch. Muna siya nga ang ako gikuha nga motor nagi clutch kay may gusto nako kay safety man gud ang naay clutch. Mao na siya nga kung walay clutch ang imong motor aptik yung kapermanente kay naka-engage man kapermanente mapislit mo na kay sutoy man ka. So muna ay mga tips nga dapat dili ninyo kalimtan oras nga mag-practice mo og drive sa motor. Kay kinahanglan para sa ani kambyada. Isa ko mo kambya pisliton sa ginako ning clutch. Isa ko tama ko. Ana, primera. Unya kining akong motor kay 1 down man niya 3 up. Ana na pud ko diri. O ana segunda nya buhi ana pud akong clutch. Kambya na po ko tresera, pislito na po na kong clutch, anak na po ko, o buhi na po, daga na po na siya. Kanya, kambya na po kong kwarta, pisliton gina ko termining clutch, anak. Pag pislit, kambya na po, anak, kwarta, buhian na po na kong clutch, daga na siya, kusog na siya mo dagan. Kanya, karon kung muhunong ko di, pislito na kong clutch, reduce ko. Na, pisliton gina ko ng clutch, kanya, hinahinay og tamak diri sa brake, hangtod nga pangitaon ako ang iyang
Neutral, pagka neutral buhian na nako ni kay mutatak man na diri sa dashboard. Mutatak na diri. Ana, mutatak na nakain. So buti pasabot na neutral, pwede na nako buhian ang akong clutch. Pag buhi na sa clutch, nag-andar na siya pero di na siya mudagan bisan pag anaon ako ni dirig maayo. Okay? Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Hinaot unta nga nasabtan ninyo. O ayaw kalimot pag-subscribe, like o share. Salamat.